Gitumbok nga sa kadakong drug poser sa barangay Tangke o giingong Sinaligan sa Napatay'ng Nasikop sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion. Si Ruan Mirondina sa report. Arestado ang 40 anyos nga si Marmelet Obrero human makuhai niining 192 ka mga gagmay sachet sa gituang shabu. Base sa Dangerous Drugs Board value, mobalor kini sa kapin 90,000 pesos. Matod ni Police Inspector Clifton Gairanod, team leader sa Regional Mobile Force Battalion Forward Base, nga nakadawat sila og kasayuran nga si Obrero ang usa sa mga sinaligan ni Steve Go sa pagpayuhot og gidiling droga sa barangay Tangke. Nag-decide ko na siya sa ang una kay duol ra jud sa barangay hall na to. Easy to catch raman kay katong pag surveillance na mo murag wala ra sila. Murag kay baw ko na nakabantay na sila pero murag sige sila gyapon padayon og transact sa ilahang drogas nya mao na murag it should stop from here na gidakop na jud namo siya. Si Obrero gikatahong taud-taud nang nag-operate sa Sitio Galaxy Barangay Tangke apan pabilin kining idlas. Karon kay nag-interrogate pa mi niya about kung kinsa pa iyang mga partners diri sa Barangay Tangke no kay ganiharang bundag ni amin siya na dagan pa daw kaayo sila na mga bata-bata ni Steve Go. Hopefully soon usa-usa na mo ni og identify no iyang mga migo ug miga. Giswayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Obrero apan nagdumili siya pagluwat og pamahayag. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.